Tay. Love you, Tay. Kuan na masaliana, first night ramo nakatug. Atong prong lagay mo. Pagkasunod, nakatug naman. Katong kaduha, nagsuka. Day, nag-enjoy ka sa tanglakaw, day. Hindi painom. Hanggi pa kag krimilis. Kaan na lang. Tungtong sistema. Kaan na. Ang kaya naman makan tuwa. Palilit yung manok. Ano taon na? Saan naghan? Naubang kang mama, Manila. Diya man. Guys, karon dia ay October. Saan na dyan? October 16. Manguli namin sa Alicia. Kaya sa Alicia na dia. Gimingon ako ng nanay. Na. Jay, Jay. Hi, Jay. Tay TV? Loy ka natin? Hindi ka maloy de? Tay wipes. Oh, dito na. Sabag na. Siguro pa mo nga. Asa naman ka paingon, Yor? Tay mo natin. Oo, kaso. Tarabi, tatantana. Nagtabi ba? Ang sarang buro tayo. Thank you. Paim na ako niyan. Jay, yan. Muli naman taron yan. Excited na ka? Hindi. Gimingaw kang nanay. Agang binggo, ma.
A few moments later. Gimingaw ko na sadya. Oh, gimingaw na hilak makanay. Luwi na mas. Yan na. Nabuong na kag lag-lag yan na. Nabuong na ka. Ang kahilak man sadya. Oh, Tay. Huwag makan uli yan. Tay? Huwag makan uli. hindi gimingaw ka tatay. Nanay, nihilak mo sa nanay. Nihilak mo, anong hilak mo kanay? Anong mingawan mo, nay? Mingaw yan na. Grabing mingawa dyan. Tuwig ba? Masik. Lang yung sa mahaw. Isang ka. Yay! Ikaw ko na yan. Di ba? Tani kay... Alipat din pala. Nanay, alipat di ba? Sige, ina. Mo sa ba. Sige lang. Sige na ako, matukal. Ito ba akong... Touch mo. Bago nag-touch mo. Touch mo. Apan ba? Huwag man sila yung touch mo. Just keep up. Ma, Touch love mo. you, ma. Ma, love you, ma. Touch mo. Lagi. Parang mali. Ma, love you, ma. Be, magkuha-kuha din na yung mukuhan, be. Kanina. Kaya magul. Be, kuhan. Yung Mickey Mouse, be, magkuha-kuha na. Wala din ang tuloy. Bale! Tesa, kasi pero. Ya, kasi imong ama ka. Kung ganyan ka lagi, magkaintindihan tayo lagi. Imong bade yun, ganyan ang tingin. Nakasiper, manababa. Nila yung bade. Ada na gadi ama oksigenan. Kumatos mo dai. Kumatos gadi ka room sa ospital. Wala ba mo dawat sa ospital. Room. No gracias ato ba? Gracias ya. Okay. Ang sayang. Ang sayang. Sayang. Ano na say? Tinang sayang mayo kay dinahan mo ko niya. Ate Duli. Ya, aram. Ugma, impure yun ka yun. Magbasa sa Mickey Mouse, impure. Grabe, tinirun. Yung bitaw ron. Ito, grabe na po. Tawag istorya nga kay Ma-Heard nila. Lagi pa eskwela ko naman, manuso. Hindi, hindi pa basa. Paglapod. Pabasag, barkada na nila dudo. Pabasag, Mickey Mouse. Ah, sige, this. Basahan. Impure. Basta, baraman ka na Mickey Mouse na to. Sino, bitaw ron? Tiguan. Hindi, luwi laman. Ginoo ka dyan. Amor. Mur. Amor. Muri. Ag-abab. Abubi. Ag-kwan. For whales above. No entry. For whales abubi. No entry. Inside chat. No, grabe na po ay. For whales abubi. No entry. Karelate ka lang? Ano bang ibutan nga na? Karsada. Nagibasa man. Ano, to ka dami. Ingan mag... Ala, nabi na kasuwate. Kung nagpasidya kayo na... For whales, abubi, no entry. Bakit? Bilhoro, tikang bilib. Ilan ako naman ba? Masaya nay. Pero dito di dari di ko ginas aring-aring gadi. Maju dito ko aring gadi paliwatun. Hindi kay I remember gadi aring-aring gadi. Haya. Kau gabang ka? Diyan man kada tub, kada to ini mata. Kapoy na ba ning drive no? Gikan sa tukuan ganina. Palibon. Driver? Salamat ka, Zuha. Salamat ka, Jo. Salamat sa inyong tanan. Na, mamahong singat na na. Kirong day. Salamat ka, Jo. Salamat ka, Jo. Aron salamat ka, Jo, sa inyong pag-abi-abi na mo. Salamat lagi hatid pa jud ta. Lagi. Ay, adyo ka. Salamat ay. Walang hoy. Hagsag mo na. Biyaw ha. Salamat ka, Jo. Salamat ka. Mo babay. Yor, babay yor. Yor, babay. Gamay tayo.
Aboy. Bye-bye. Yung baruyasan po kayo. Babay. Thank you Ang ina ka mag-inat eh. Ang ina mong din man. Ano sabi? Yaw. Wait na Wait na ba pag goodbye. Salamat ka, John. Salamat ka. Pwede sa ba? Sige na sa baron. Malasas basikan. Magmahay di ka, Rom. Ayan. Dali, Rom. Ang mga ipipig ha pagkunsa mo. Wala na. Kita biyahe kuya. Kuya. Panas daw. Tama sila na yung bang. So, nagtagpuan nyo na sa insan. Amping kurus biyahe, kuya. Pamahig sa sapatos. Makilit man di. Sige, panarapo yung sapatos. Lapok. Bye-bye. Bye-bye, Aya. Dami naman di mo buwag. Kasi kulong ito. Oh, kayo. Raban pa kayo. Uli na sila. Maraming salamat. Kami pa'y... Salamat po ka, John and Jo. Kami pa'y nanukos. Salamat. Nasakdan lang duli. Bye-bye. Salamat. Uy. Mana sila? Bye-bye. Salamat. Salamat.